tabang makita na ang namo ang kaayo sa kadag ug lawas. Mapasalamat kami kanimo. Bukod sa mga turis niyas mo kanimo. Kay siya ang maong kalampanan, nga magtambal sa mga sakit nga mananakot. Ipaiway mo kanamo ang mga sakit nga mananakot. O amahan nga mahigupao, nga tungod sa mga panunggal sa imong katakis sa yamot nga anak. O tungod sa mga virtudes ni Senyor San Roque, nga among lagitnan nga amahan. Santa Iglesia Katolika, ang Santo Papa o ang mga pangulo nila, ang mga haring Kristiyanos, aron nga nagpadayon gihapon sa silbi kanimo, o ang mga ila kanimo, ingon man, tuwason mo ang mga hurta sa salangitan, aron nga higawasan ni anang hilo nga ipernohan sa mga sala, aron kaming tanan magkabati sa mga katamis ni ining langit nung magtambal. O mga namo nga tungod kaniya o ang dayon nga katamis dito sa langit Amahan namo anak sa mga langit, bagay ko namo ang imong ngalan. Mabot ka namo ang imong hinarian. Matulungan ang imong mabuti sa yuta ang imong salamat. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong manahan kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, siyang tubo kami makasasala, karon sa oras sa makamatayon. Amen. Himaya sa maan sa anak ug sa Espiritu Santo. Sa sinugdan karon sa gihapon nga tubigan nga wala katapusan. Amen. Amahan namo anak sa mga langit, pagnaiguna mo ang imong ngalan. Mabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pabuti ni sa yuta bayon sa langit. Tanggalan na mo sa matag adlaw, yatag ka namo karon adlaw. Kupasaylo ka kami sa mga sala, nagdiri kupasaylo kami sa salamat mo. Kung dili mo kami tugyan sa panulay, nunuan wasa kami sa dutan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong manahan kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga sa Jesus. Himaya ka mahal sa anak ug sa Espiritu Santo. Karon sa lugar karon sa kapwa bigan mo ni katapusan. Ama na mo nakas mga langit. Uday gyud mo ang imong ngalan. Mabot ka na mo ang imong tingnan. Pati man ang imong kabuhi sa iyo sa langit.